Dili angay nga pabor. Hunyo 23. Hinumdumi ako, O Jehova, ingon sa imong kaluoy nga gihatag sa imong katawhan. O duawa ako uban sa imong kaluwasan. Salmo Kapitulo 106, versikulo 4. Ang grasya mao ang dili angay nga pabor, ug ang magtotoo gipakamataro nga walay bisan unsa nga pagkatakos sa iyang kaugalingon, nga walay bisan unsa nga pag-angkon nga ihalad ngadto sa Dios. Gipakamatarong siya pinaagi sa katubsanan nga anaa kang Kristo Jesus, nga nagbarog sa mga hawanan sa langit ingon nga puli ug garantiya sa makasasala. Apan samtang siya gipakamatarong tungod sa merito ni Kristo, siya dili gawasnon sa pagbuhat sa dili matarong. Ang pagtuo nagabuhat pinaagi sa gugma ug nagputli sa kalag. Ang pagtuo mamutot ug mamulak ug mamunga ug pag-ani sa bililhong bunga. Kundiin ang pagtuo makita ang maayong mga buhat. Ang mga masakiton ginaduaw, ang mga kabos ginaatiman, ang mga ilo ug ang mga balo wala pasagdi. Ang mga hubo ginabistihan, ang mga kabos gipakaon. Si Kristo milakaw sa pagbuhat ug maayo, ug sa diha nga ang mga tawo nahiusa uban kaniya, sila nahigugma sa mga anak sa Dios, ug ang kaaghop ug kamatuoran naggiya sa ilang mga tunog. Ang pagpahayag sa panagway nagpadayag sa ilang kasinatian, ug ang mga tawo nagkuha sa kahibalo mahitungod kanila nga sila nakauban na ni Jesus ug nakakaton mahitungod kaniya. Si Kristo ug ang magtotoo nahimong usa, ug ang iyang katahom sa kinaiya mapadayag diha kanila nga nalambigit pag-ayo sa tinubdan sa gahom ug gugma. Si Kristo mao ang dakong depositaryo sa pagkamatarong ug sa pagbalaan sa grasya. Ang tanan mahimong muduol kaniya ug makadawat sa iyang kahimpitan. Siya miingon, "Umari ka nako kamong tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papahulayon ko kamo." Mateo 11:28. Nagtan-aw ba kamo kang Jesus kinsa mao ang tigpasiugda ug tigtapos sa inyong pagtuo? Nakita ba nimo siya nga puno sa kamatuoran ug grasya? Imo bang gidawat ang kalinaw nga si Kristo lamang ang makahatag? Kung wala, nan itugyan ngadto kaniya ug pinaagi sa iyang grasya, pangitaa ang usa ka kinaiya nga mahimong halangdon ug mabayaw. Pangitaa ang makanunayon, determinado, malipayong espiritu. Kana ang tinapay sa kinabuhi nga mao si Kristo, ug imong mapakita ang iyang katahom sa kinaiya ug espiritu. Ang pinakamaayo nga imong mahimo, dili takos sa pabor sa Dios. Ang katakos ni Jesus mao ang makaluwas kanimo, ang iyang dugo ang maghinlo kanimo.